guys, mamira mo guys, man na mag-serve mga guys. Malong namin kami nag-serve sa tila ko ka-video kay gamit ng cellphone mo i-plus light. Video, ako ka ng manatagkanta sa ATM. Manatagkanta. Pakita ang tamo sa among simbahan rin mga guys. Yan mga guys, kita mo simbahan na mo mga guys. Sa Getsemani, diri sa Cebu, Katuntingan. Katuntingan, Mandawi City. Kung makasuroy mo mga rin mga guys. Nara mo mga guys. Kami nangantag Bihilya. Okay, mga guys. May pagkuman mga guys. Tarong guys. Hindot kaya mong kuhan. Among simbahan. Napay sunod misa mga guys. Alas 10. Sugat apa na gina siya mga guys. At mira mga guys. Padong nami ulit mga guys. Merry Christmas ninyo tanan mga subscriber na mo. Merry Christmas mga guys. Daghang salamat sa inyong pagsuporta, pagtanaw. Ano sulod na lang taon? Mo ni among kuan mga guys, plaza gamay-gamay. Gamay-gamay na mong plaza mga guys. Mo ni among gawas. Pamahaman na mong gawas mga guys. Sa bahonan pa. Okay. Daghang salamat mga guys. Maayong Pasko ninyo tanan. Mamira great. Okay.